Puti. Attractive. Attractive. O itom. Gwapo. Gwapo. Walang magmatter ka ng panit gaw. Glogum. Ha? Glogum. Ganin ta ka bro. Puti na to. Gwapo to. Siya yun. Oo, gwapo bangason. Oh! Ingka, ganihara ka diri. Hindi alibang bay. Late mo lagi ka. Musa, biyayo 20. Ha? 20. Ay, 20 ka. 20 ata 20 lah. Ano ba sa? Ayun. Oy, kwarta. Okay, kwarta. Pusap. Happy pa kay si Sir Ronilo. Tawa-tawa mo na ron. Ikaw niya, yaw-yaw na muna. Yo, katuloy na kanloy mo kasunod gano. Agabon eh. Upat. Agabon. Ala. Grabe. Lamba mo labon. Grabe dito. Dito ba si Sabi na ikaw? Si Sabi pa rin na day? Dalawa sa. Kaya ikaw, di kita maghuhutan na ikaw. So kaya na dito ayam. Wala reklamo, sarap reklamo ka kung gamay sa kanya na. One block. Sir, kung ngayon tayo dagat, abang tana. Maayong bunta guys, another day, another life, another blessing na sa atong tanan karon kay kaduhang adlaw sa opening sa Wildon Supermart. So namin diri nanukar. Luya na! Kalibangon! Hello! Tayo! Kami na tayo! Saan na ay? Ha? Buka mo sa gigit na ay? Di ba nakadaan ba nga ka? Libang ulan. Oh, ya musnak! Kalibangon ya musnak! Tubig. Tubig na! Musta bagalibang ni mo ga? Good. Ano tagaw? Masan mais? Atong kuan daw? Atong kuan ba? Atong tagaw? Atong kuan ba? Katong kuan? Ikaw magurong ba? Katong magurong kay maglangas no kay kadiha. Lah. Sige balitan ya. Kani. Namay chumay te. Ikaw kutsara kung gingon ko di luwagaw. Luwag ni gawi. No, because I got you. Man, it's in the camera so bad. And then I'll tell what kind of singing when I play. Ay, basta makakaon ba? Like I said, a moment. Like I said, a mamo. Ay, nagka marap ka? Busog naman. Harap energy na ba sa busog no? Nya, nala kay answer sa exam ron. Ha? Eh, answer pa ko niya, sir. Exempted na ko, sir. Sintin lang, sir. Ilahi lang kay makabati mao. Ako na yun na kay makabati akong mga Exempted lang, exempted. oh, isikreto naman. Doktor ka. Sikreto naman ako, sir. Ha? Okay, sir, love you. Sir, agbunga lagi ni sir. Agbunga ni sir. Puti amin talito mang da. Green au. Bitong tunay sa doy. Mao sa boysin. Kay sumpay. Sa dire dapat siya dire deh. Ubos gaw. Ha? Nakita dire nang ihi.
Kau nito diri nangihi. Patribal oh. Ay panghaya mo na. Gopo eh, gopo. Gwapo. Ano sini na? Kanin nindot ko? Plain ka ba? Mga plain. Ah, gwapo Japon. Timur ka padung ni kasal gaw. Nanapin ga. Napkin may pading na buong. Nahaya uno na. Pulo dihaya din agaw. 25 bro eh. Kasi na ni 100 mong basa gaw. Oo. Gani mga kapit. 100 na largo para di sirado gino. Ah, Gani okay. 50%. Oo. Wala 60. Tama na. Go. Ronaldo. Odre. Mission success na gaw. Suway na pilian. Dili ang among gyari ko ano magud dili man nga malit mi. Malita mo. Ano makasudra kay wala pa ba niya sa Watson. Abugnaw. Wala pa niya sa Watson eh. Na kumpleto na wala mong kuan na nakasud mi sa Watson. Okay na. Okay na. Gawas na ni. Una lang pud na ron. Una lang oh. Yo, hoy oh. Init gaw. Ikaw may tao sa rapal ko no, natay mga bangko ako to dito. Oy, nag-building na. Tinaw daw ang beauty ka. Kira mo na. Pahit rin. Well, picture eh. Kaya ito mga panit ka. Gold na yun. Gold. Ko sa kamera gaw. Brown na taga, black. Ito. Di ba yun? Di ba yun? Di ba yun? Usa gid nga makakuha sa tao gaw. Panit gid gaw no. Basta lagom, gwapo gina. Kasi Oo. lagom to ah. Ikaw kay pinakagwapo. Gwapo. Oh, ito na. Gwapo. Wang nga taga no, puti. Attractive. Attractive. Okay to. Gwapo. Gwapo. Walang ibang matter ka ng panit gaw. Logom. Ha? Logom. Ganin ka kaputong, ganin ka kaputong bro, puting ito, gwapo to eh. Siya yun. Gwapo bangason. Gwapo bangason. Bro, dardara. Oy, shout out na. Baka balik ka. Maro kay ka kami lagi pinitan ni mo. Dari ka daw, sige pan-check sila. Don't check sa bawas mo. Materi na panit gid no. Magkaroon magkuha na ta mag skincare. Buto tayo. Sure na sabi pa. Eh klaro. Ano skiloy? Go. Skiloy mo siya go. Ay, wait klase eh. Klase. Makadaot sa sugar. Lang meron tayo. Ngay. Okay, abay. Babay ngay, lambat ngay. Amping, managin mi. Eh, man naman mi. Musta rin pasabot na. Ikaw? Man naman ta. Babay na, babay. Bye mga ga. Ani ate So, guys. para mamahuli na. Oh, nari mi diri karon sa ano? Eh, dali makain ka. Well done. Well done Supermart. Malamig tukar nga. Maro to siya. Bye. Huli na mi. Sa mga to mga ga. Kita tayo sunod. Susunod di kayon. Bye.